RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karoon? Mo kining sa kababae nga taga Punong Villa Sol, Bayawan City, Negros Oriental. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Jocelyn. Straight to the point. Day, Jocelyn. Ano sa pa man in taon ka mag-uyab-uyab, uy? Ako na nakoy uyab niya, ikaw pa gyud. Wagid, panguyab na oy. Kamo ba, Nick? Faymark, parehas man lamong duha, uy. Unsa man ako pagkauyab, nga wa may nanguyab na ako. Atik ni mo best. Kagwapa ni mo nya, way nanguyab ni mo. Tinuod lagi. Pero di na ta mag-iskot anang uyab, uy. Kung makauyab ko, aw, maayo. Ug dili. Aw, sa ti mahimo. Aw, hinoon. Kung ihatag na sa Ginoo, maabot naman Ginoo na ba? Mao gyud. Ay, mag-snacks na. Day, naabay makikila-ila nimo. Ha? Kinsa man? Si Judy. Kinsa man na, uy. Nakasabay raman din ako sa kantin. O gusto siya makikila-ila nimo. Pag sure, uy. Mauni siya akong giingon nimo, Day, nga gustong makikila-ila nimo, si Judy. Jude, si Jocelyn. Hi, Lane. Hello. Amiga na ta, ha? Sure. I love you, Jocelyn. Judy. Manay tinuod, Lane. Bisan taon og bago pa lang ta nga nagkaila, pero love na ka na ko. May chance ka ako? Makalitan man sa tanim mo, Jude, uy. Pwede ako sa nimo naon-naon? Aw, sukta. Day, Unsa man? Ganahan ka niya o dili? okay raman. Unsa okay raman? Buotan man si Judy, day. O gaan ra sa mga kong buot niya. Aw, kon mauna. Ayaw na nagpaantusa ang tao, uy. O, Jude. Ako na kang gisugot. Abi ni mo, lipay kay Colleen nga. Uyab na kita. Basta baya, ha? Ayaw lang bigay kong binuangi, ha? O lang, ako na isaadi mo. Unsagoy lang. Mo na gusto na ko nga atong tawganay. Lang, okay ra nimo? Sige. Mo man kay mong gusto. Nindot man sab. Lang. Tinuod best. Uyab na mo ni Judy. Oh, best. Ako na siyang gisugot. Uy. Noon sa ka, uy. Ha? Wa man. Mura man lagi kag wa malipay nga nakauyab na ko. Ha? Nalipay ko eh. Nalipay ko nga may uyab na ka, best. Oh, anak ba? Best. Nakabantay ko ni Moron ba? Mura na lagi kag nausab ay. Unsay na usab? Bitaw. Dili na magani ka makigdungan na mo ni Niknik og kaon. May uyab na be ka. Hala? Ngano di ay? Basta. Dai na ni mo uy. Mura matagili na best friend ana. Maglikay na ko, best. Basig magsilos ang imong uyab na ko. Faymark. Aw, sakto man sa nang gibuhat ni Faymark, Day, nga paglikay nimo. Day. Wata mahibaw ba? Basin gid ay og magselo si Judy kung magkuyog-kuyog mo ni Faymark. Nakalitan malanggot ko day kay best friend ba mi ni Faymark. Nya, malayo na siya nako. Paganad-anad na lang gid Day. Lang, mananggit unta day ko nimo. Unsa man na lang? Mupauli ko sa amo lang. Ha? Papaulion lagi kong mama. Basig, di na ko makabalik din eh. Ngano god? Gikinahanglan mag ko ni mama dito god. Ug basig, di na ko balik pa din eh. Kun mauna nga dili na kamo balik din eh. Mayo pa dik magbuwag na lang ta. Nga naman. Unsa pa may kapuslanan nga maguyab-uyab ta.
Unya, dili na ka mo balik. Oh, kung mo na imong gusto, sige. Magbuwag ta. Bes, tinuod ka? Nga, nagbuwag na mo ni Judy. Oo, best. O sa minungtan nga nagbuwag mo na mo? Papauliwan man ko na siya sa iyong mama. Nya, dili na siya mo balik. Di mo gud tinuod nga papaulion siya sa iyong mama. Ha? At, oo, sabi hinungdan nga, ni pauli man siya. Kay gimingaw siya sa iyong uyab. Ha? Unsi uyab? Naam ko ilaing uyab si Judy sa ila. O maoy iyang giuli. Dili ko mo tuon ni mo, Faye Mark. Aw, hindi ka mo tuon ako. Ato si Judy Lu, nga igagaw niya. Oh, tinuod. May uyab na si Judy sila ha. Dili. No tinungdan nga pauli siya kay dugay naman siya wa makita siyang uyab. Bakakon ka, Judy. Bakakon ka. Kamusta naman ka, best? Okay naman, best. Naglagot lang ko ni Judy nga, naghuna-huna nga, iyak kong giilad. Kalimti na lang to siya, uy. Napamay daghang lalaki. Makakita ka tarong nga lalaki nga dili ka binuangan. Nga mahalon ka. Niapa ko, best. Best. Sorry ha. Naibaw ko nga masuko ka na ko. Nga maglagot ka na ko. Bahala nagbaguba nga tong friendship. Ang importante nga mahibaw ka nga lafty ka. I love you, best. Best. Ayaw galing pinuang diha. Huwag magbinuang ni mo. Sa una po, nakagusto ni mo. Nahibaw ka ba? Nga nasakitan kay ko sa dihang nagkauya mo ni Judy. Huwag karoon nga nagabuwag mo. Atake lang ko kay gayon. Nga higugmaon ka, bes. Nga panggaon ka. Faye Mark. Na, mura gidangat nga to amiko. Dugay natin siya nakagusto ni mo. Oday. Niangkon mong gitsyan ako. Unya, unsa may plano ni mo? Hambutay, uy. Ako pa ni mo, no? Bayo pag imo na lang sugton si Faye Mark. Total, wa bitaw kay uyab. Best, kumusta naman tang akong giingon ni mo? Kuan, best. Dugay-dugay na magiging ng uyab ni mo. Wa pagit ka manuhin ako. Ang tinuod, best. Naluoy naman ko nimo. Nga sa ato pa. Iimo na kong sugton. All best. Ako na kang gisugot. Salamat, best. Noon sa amin ko. Uyab naman unta mi ni Faye Mark. Pero, nga nung magsige pa magkuguna-una ni Judy. Noon sa man ko. Malaman ang nadarama sa tuwing ika'y aking nakikita. May kung ano sa damdamin at abot-abot ang kaba. Sa araw-araw ay nagtataka. Best, mananghin di ko nimo ha. Unsa man na, best? Muli ko sa amo, best. Ha? Ang ano man? Dugay na magud kay ko nga wa makauli sa amo. Gimingaw ako sa kong pamilya. Mao ba? Unya, kano sa man ka mabalik? Mabalik ako dayon, best. Pila naman kapuhan so kada pagpauli ni Faye Mark sa ila. Pero, wa pagit siya mabalik. Noon sa man katong tawhana. Kalimti na lang to, uy. Day, Basig parehas to ni Judy. Nga mo uli, kay mo duaw sa iyang mama, pero ni duaw dito sa iyang laing uyab. day, Ako pa ni mo, no?
Kalimtin na lang kita sa Faye Mark. Pag-focus na lang sa imong trabaho, day. Gusto si Niknik. Mas maayo pag mo-focus ko sa akong trabaho. Kalimtanan ako si Faye Mark. Aray! Sorry. Sorry. Judy? Jocelyn? Kumusta? Naglibog ko. Kung angay ba ko malipay o masuko sa itong panagkita ron. Sorry. Sorry? Sorry kay imo kong gibakakan, mao ba? Ano wa naman lang kamo klaro na kong sulti? Nga mo uli di ka sa inyo. Tungod sa imong uyab. Diin man ka mahibaw. Sa imong igagaw. Si Judy Lo. Pasaylo ako ha. Di mo ko gusto nga masakitan ka. Kung mahibaw ka nga ni uli ko tungod sa kong uyab. Pasaylo ako, Jo. Okay ra, uy. Maka-move on naman sad ko. Pero, nabalik man lagi ka din, he. Maayo kay nisugot imong uyab. Wa na mi, Jocelyn. Buwag na mi. Ha? Ano man? Pag uli na ako dito, may lain naman di siyang uyab. Ug mabdos pagit siya. Unsa? Gisakitan kay ko sa iyong gibuhat na ako. Hangtod nga nakahukom ko nga mubalik na lang sa akong trabaho. Ikaw, kumusta naman ka? Ni, daga paghihapon. Nakadungog man ko nga nagkauyab ko noon ni Faye Mark. Oo, tinuod na. Pero, wa naman sa magparamdam. Niuli sa ilaha, wa na gid mo balik. May noon. Nga, di na siya mubalik. Ha? Nga naman? Aron mo ani magsamok-samok na to. Judy, Ang tinuod. Mahal gyapon ti ka. Lang. Judy. Usa sa hinungdan nga nibalik ko din tungod nimo. Hatagi lang kog laing higayon nga ipamatuod na ko nimo. Ang tinuod na kong kugma. Pwede ba? Baka kung nasab ka ayaw ko kun, muingon kung wala ko'y gugma nimo. Tungod kay hangtod karon. Love paghihapon ti ka, Judy. Tinuod? Mm, Jocelyn. I love you lang. I love you too lang. Ang pinangarap na Nagbalik kami ni Judy kay mahal pa man namo ang usag-usab. Ug sa pagkakaron, may usa na mi kaanak. Ug kanimo Faye Mark, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ra kasi mong kinabuhi. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita maghigalan kaagi ni Jocelyn nga taga punong Velia Sol, Bayawan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nikaluhan, ikaw. ikaw ang